Sa mundong ginagalawa ang buhay mo ngayon, may katiyakan. Huwag may halangan, tumawag sa Kanya. Siya ang kasagutan, mapakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato kadasig ug kusog ug kalampusan niining adlaw. Tungod sa pagkamaayo sa Dios, dili nato kalimtan ang pagpasalamat kaniya. Ang pagpasidungog sa pagkamaayo sa atong Dios nga mao'y nagluwas kanato gikan sa kalibutan, gikan sa kasalanan. Akong gihangyo gidasig ang matagusa sa pagduol sa atuang buhi nga Dios. Dili nato kalimtan ang pagdaig ang pasalamat sa iyang pagkamaayo. Magambo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mao'y naguban kanamo, Dios nga mao'y nagatiman sa tanan nga mga katawhan mindangop misalig kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman sa pagtagbo sa tanan nga gikinanglan sa imong katawhan. Amahan Dios makagagahom, niya kami o Dios aron sa pagdahig kanimo, aron sa pagpasidungog kanimo. Dios ka nga matinud-anon sa imong kinabuhi. Dios nga balaan, matarong, walay samag, walay makatupong kanimo.
Dios nga kanunay nasayod na kita sa matag usa namo kakasing-kasing. Una-una ug nasayod ka sa among gikinahanglan. Amahan, salamat o Dios sa imong pagkamatinud-anon, sa imong mga pulong, sa imong mga mensahe nga imo usab kaming imong matinud-anon sa pagkinabuhi sa imong mga pamaagi. Imo kaming kitabangan, imo kaming giubanan, imo kaming gihatagag mayong panglawas, imo kaming giayon, imo kaming gibag-o. Tungod kay doon na kay plano sa among kinabuhi nga makabaton kami kinabuhing malinaon, kinabuhing malipayon. Salamat o Dios sa mga panalangin nga imong giandam kanamong tanan bisan pa sa among panag-uban karon. Salamat o Dios sa mga pulong nga amo karong masabtan nga mao imo giya kanamo aron kami makapadayon sa pag-alagad kanimo. Bless kino matag usa sa mga mensahe nga amo karong masabtan gikan kanimo. Amahan, among ihalad ang among kinabuhi diha sa mga pagdaig, pagpasalamat. Kay alang lamang kanimo ang tanan kadungganan, himaya sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw. Welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong gabi, may pakiguban sa tanan nato mga suking tigpaminaw, mga tigpaminawan sa ato ang 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sertinia, sakop sa lungsod sa Malabuyog. Mayong pagiguban sa tanato mga kaigsuonan nga nakaabli na sa ilahang radio set diha sa dial sa 101.3 Shine FM number 1 diri sa Kabukiran. Maayo nga pagiguban ni Brother Mose, Brother Pedro Arsola ug maayo nga pakiguban og gabi sa tanan nga nakatune in na sa ato ang programa. Maayong gabi ni Brad paring Joel. Pre, maayong gabi ni mo pre. Maayong gabi ni Maring sa tanang mga mari. Maayong pakiguban no. Sa tanan nga mga kumpare, dalaygon ang Dios. Sa tanan nga nakatune in na sa ato nga programa, dalaygon ang Dios ni Maring Kura og ni Day Pamilya, Gaw Chubert og maayong pakiguban sa tanan nga mga Dinoyo family, De Villeres family, Tamayo family ug sa tanan nga makasunod ug nakadungog sa ato nga programa pinaagi sa FM station 101.3. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Mayo nga pagiguban sa tanan nakasuod na sa ato nga programa. Ilabi na ni Cesar Torda. Matud pa watching from Quezon City. Hallelujah, praise the Lord, Jesus Christ is coming, Maranatha. Si Sasi Kundi, maayong gabi pastor, kindly pray aning akong bana murag demonyo. Bisan unsaon ampo di man ni madutlan. Bangis mamo amo apo salbahis. Pailob lang onya ihangad sa Ginoo tanan. Ayaw lang i-deklara, ayaw i-deklara nga murag demonyo. Ayaw i-deklara nga salbahis, i-deklara nga dunay mahimo si Lord sa imong bana. Unsay atong gipamulong karon, atong hinumduman, ato nang masinatian ugma. Muna nga kitang mga Kristohanon atong yung baptingan, ang atong baba, ang atong dila, dili ta makalitok og dili maayo, labi na sa ato ang pamilya. Maayo nga pagkiguban ni CG Marson, maayong gabi pastor, maayong gabi ni Roel Sanepa, maayong gabi pastor, kumusta naman mo diha? Okay ra gyud mi, gracias Ginoo Brother Roel, salamat sa Ginoo nagpadayon ug salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Ang Dios magauban kaninyo diha Brother Roel, uban ni Sister Tonia ato mga kaigsuonan diha sa Tungonoy, Moalboal, Cebu. Mayo nga pakiguban ni Duli Akbay, super usama ni pagbasa super reels anaon pa ni pagbasa. Maria Presente, maayong gabi. Silia Cintahan Langit, maayong gabi. Pastor Gideon Candelario, salamat sa pulong sa Dios. God bless. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanatong tanan.
Oras sa ito nga programa mga kaigsoon alas 7:22 o 23. Sa mga mag-request dili usa nako tagaan gyud og pagtagad tungod kay gikinahanglan natong tutukan ang mga pulong sa Dios nga gikinahanglan natong masabtan. Ilabi na mga kaigsuonan sa ato karong hisgutan mahitungod sa paglotos. Mao nay usas mga hisgutan sa ato karong nga panag-uban. Paglutos, kinsa ang kasagaran nga mulutos sa Kristohanon? Kinsay mulutos, no? Alang nimo kinsa may kasagaran mulutos sa atong pagka-Kristohanon. Unsaon nato pag ila aron makalikay kita kanila? Dugang mga pangutana, malikayan ba nato sila? Mao ni ang ato rong hisgutan diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 10 angtod sa bersikulo 17. Ato ning sugdag sayo mga kaigsuonan para ang atong mga kaubanan diri sa ato nga programa makadungog sab sila samtang dili pa mga tulog. Kuhain yung Biblia mga igsoon ug ato ang tagaan og pagtagad ang sulat ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 10. Atong sugdan sa pagpatalinghog ang iyang mga mensahe aron makadungog makabati sad ang uban. Mani ato ro nga gipaningkamutan nga ang mga kaigsuonan nato nga mosayo og katulog kay naapay lakaw ug makabati o makadungog sila sa mga pulong sa Dios. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 10 hangtod sa 17. Gitagaan ni Apostol Pablo og konteksto kuluhan katapusang mga pahimangno. Bersikulo 10 nag-ingon, apan walay natago gikan kanimo sa akong gitudlo sa akong kagawian og sa akong tumong sa kinabuhi, nasayod ka sa akong pagtuo, pagpailob, paghigugma og pagkamainan tuson. Sa mga paglutos og mga pag-antos nga nahiaguman ko didto sa Antioquia, sa Iconio, sa Listra, apan giluwas ako sa Ginoo gikan niining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios non diha kang Kristo Hesus lutoson gayot. Apan ang mga dautan og tigpakaroingnon mosamot pagkadautan manlimbong sa uban og malimbungan usab sila. Apan ikaw pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituuhan kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini mo ay nakahatag kanimo kaalam ug naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Ang tibok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, pagbadlong sa pagsaway o pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Dalaygon ang Dios, magpanalangin ka natong tanan. Sa sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 gikan sa 10 hangtod sa 17, kasagaran nga makuhaan og mga mensahe o matutukan sa tanang mga magwawali kasagaran diha sa bersikulo 16-17. Lamang sa atong pagpamalandong karon samtang namalandong ko niini, ang gihatag sa Ginoo nga mensahe naghisgot kinig paglotos.
Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, nagpahinumdom o nagpahimangno siya sa iyang kaabag nga si Timoteo nga maoy ni padayon sa pagbuhat sa mga bulaton ni Apostol Pablo sa mga kasimbahanan ilabi na diha sa Epeso. Si Apostol Pablo nahingawa sa iyang kaabag nga si Timoteo. Tungod nini, iyahang gipaningkamutan o gipaninguha nga iyang masulatan ang iyahang kaabag, katabang nga matudpas uban manginiyang mga sulat si Timoteo iyang loyo-loyo. Tigsunod sa iyang mga buluhaton. Katong mga buluhaton o trabaho ni Apostol Pablo nga dili na niya matrabaho tungod kay duna siya giatubang nga problema tungod kay gisangat ang iyang kaso ngadto sa Espanya. Maoy hinungdan nga si Apostol Pablo iyang gipaagig sulat ang iyang mga pagpahimangno, ang iyang pagdasig, ang iyang pagtambag sa tanan nga mga nipadayon sa pagbuhat sa iyang buluhaton diha sa pag-atiman sa mga kaiglesiyanan. Usanas mga mipadayon si Timoteo. Si Timoteo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nangulo siya og mga simbahan sa mausab ni Tito nga kung atong basahon ang kapitulo 1 bersikulo 5 sa libro sa Tito, atong makita diha nga si Apostol Pablo duna siya mga sugo sa iyang mga kaabag sama ni Tito, Timoteo, uban pa nga mga kaabag ni Apostol Pablo nga maoy ni padayon sa pagbuhat sa iyang mga buluhaton. Duna siya mga Dios nun nga mga mensahe nga makapadasig o makagiya sa iyahang mga kauban o kaabag sa mga buluhaton nga makapadayon sila sa ilahang buluhaton sa pagtudlo o pagsangyaw sa maayong balita. O si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, sa iyahang sulat dinhi nagpahinumdom siya nga ang tanan nga mosunod kang Kristo Hesus. Nga matod pa dinhi sa bersikulo 12, ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun diha kang Kristo Hesus lutoson gayod. Diha pa lang sa tinguha o nangandoy pa kanang pulong tinguha na apa na sa pangandoy, nagsugod pa na pagdesisyon, nagtinguha, nagpakita na sa pagpaningkamot. Ang nagtinguha, mga kaigsuonan, nagpakita na sa tao nga may desisyon sa pagsunod sa Dios. Kay kung ang tao nga nagtinguha o niya wala mo desisyon, wala gyud na siya magtinguha. Kay ang tinuod nga nagtinguha nakadesisyon na, mga igsuon ko sa Ginoo, nakasunod na sa pagpangalagad sa Dios diha kang Kristo Hesus. Dinhi gipahinomdom ni Apostol Pablo ang kahimtang sa mga Kristohanon nga ang mga Kristohanon lutoson gayod. Diha sa pagpanglutos na diha ang pagpamutang-butang, na diha ang pagbiay-biay, pagpanglimbong, pagpangdaot, na diha ang mga pulo nga dili nato kayang dawaton kung wala ang Dios. Na ay mga mensahe nga dili nato kayang i-manage kung wala ang Dios. Mahinungdan kitang mga Kristohanon, kinahanglan dili gayud malimot nga sa atong pagpuyos kalibutan ang atong gikinahanglan ang presensya sa Dios. Ang presensya sa atong Dios nga atong gialagaran tungod kay dunay mga pulo nga atong madunggan o mga panghitabo sa atong pagpangalagad sa Dios nga dili nato kaya kung wala siya. Dili nato kayang dumalahon kung wala ang presensya sa Dios.
kini gipakita ni Apostol Pablo nga ang mga Kristohanon nga nagkinabuhing Dios nun, katong mga Kristohanon nga nagkinabuhing Dios nun, gawas lamang sa Kristohanon nga wala magpakabana. Kay naamay duha ka klaseng Kristohanon, dili magyud nato na ibaliwala ang gipakita sa Biblia. There are two kinds of Christians. Ang una, na ay pulong sa Dios, na ibalang espiritu, pero wala makapamuhat. Maunay mga Kristohanon nga sama sa mga dalaga nga gitawag ni Ginoong Hesus nga mga buang-buang. Na sila'y suga, na sila'y lana, pero nangatulog, wala mamuhat. Na sila'y nakatunan nga mga mensahe, na ay mga na-memorize nga mga bersikulo apan wala nila i-share ngadto sa uban. Ilang gitaguan. Na atong hinumduman mga kaigsuonan, si Jesus naghatag og daghang mga sambingay. Usa sa mga sambingay nga gikinahanglan nato nga tipigan og hinumduman, adunay usa ka hari nga mihatag og mga kabtangan, o gitawag siya talanton, at ato ning bahandi man siguro to. Ako asa nga tagaan o pagtagad mga kaigsuonan kung asa to dapit nabasa or gisulat diha sa Biblia nga nagpakita ang Dios mga kaigsuonan nga dunay mga Kristohanon nga wala gyud mamuhat. Ato ang tagaan og pagtagad diri sa Mateo 25. Unsa gani ning gihatag ani sa usa ka hari. Ato ning hatagan og salapi. Okay, salapi, no? Adunay gihatagag 5 ka puntil salapi og adunay gitagaan usab og diri mabasa sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 14 ta magsugod. Dunay gitagaan mga kaigsuonan og 5 ka puntil nga salapi, unya naapoy nakadawat og 2 ka puntil nga salapi, ug doon apoy nakadawat og 1 ka puntil nga salapi. Unya ang tawo nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi, wala niya gamita iyang gilubong, tungod kay kusog kay siya nga kana bitaw nga kusog kaayo siyang mangwinta sa iyang agalon. Mingon dayon siya nga, nasayd ako nga nag-ani ka sa dili nimo hinaguan. O niya, di ara imong salapi, ako rang gilubong. Mga igsuon kos Ginoo, kanang maong mga sambingay dako kay na siya og mensahe sa atong kinabuhi. Na atong hinumduman, dili nato kalimtan, dunay 2 ka klaseng Kristohanon. O kanang 2 ka klaseng Kristohanon, ikaw ug ako giatiman sa Dios o gitudluan sa Dios aron atong mailaila ang atong kaugalingon kung asa ta sa 2 ka klaseng Kristohanon. Naabata sa Kristohanon nga wala mamuhat, or ari bata sa Kristohanon nga namuhat? Kanunay nagtukaw, kanunay nangandam. Ang pulong pagtukaw nagpakita nas pagpangandam. Ang pulong pagpangandam mga kaigsunan nagsubay sa mga mensahe sa Dios. Nagtipig sa mga mensahe o pamaagi sa Dios. Nagpamuhat
sa mga buluhaton sumala sa gipakita sa Dios. Mao nay atong usisahon o tingkayon sa atong kinabuhi. Usag gyud nga angay natong utingkayon kining atong kinabuhi. Kinahanglan maoy atong i-priority ang atong kaugalingon sa pag-evaluate niini kung asa na ni dapit, kung asa man ni na sakop sa Kristohanon bang buang-buang o sa Kristohanong maalamon. Kay naa naman tay pagtuo, nahimo naman tang tinun-an og gitawag ta og miangkon gyud ta nga Kristohanon ta. Sumuna nga atong utingkayon og eksaminon ang atong kaugalingon kung asa ta sa duha ka klaseng Kristohanon. Now atong hinumduman mga kaigsuonan kus Ginoo nga si Apostol Pablo nagsulat siya sa mga mensahe nga gikinahanglan nga atong tipigan, atong hinumduman kay maumag yun ay mugiyan nato nga matud pa sa ikaduhang Timoteo mga kaigsuonan sa iyang sulat sumalas atong gibasa sa ikaduhang Timoteo nga kining maong sulat o mga sulat o mga mensahe nga naas balaang kasulatan mauni mo paandam nato, mauni mo pasangkap nato pag-ayo og mahimo tang andam sa pagbuhat og maayo aron sa ingon sa ato unyang pag-atubang sa Dios puro mga maayo ang atong mahimo, puro mga maayo ang atong nabuhat samtang naapatas kalibutan. Kung puro mga maayo ang atong nabuhat mga igsuon kus Ginoo, i-welcome ta sa Dios sa bagong langit o bagong yuta. Kay maumag yun ay basihanan sa diha nga mosulod na ta sa bagong langit o bagong yuta. Dili man ang pagtuo. Ang pagtuo mga kaigsuonan kus Ginoo, mauna siya'y instrumento aron duna kay mabuhat. Pero kung ikaw og ako nga naatay pagtuo unya wala tay maayong buhat, ang gipakita sa Biblia wala tay pagtuo. Pareho ranas mga taong dili magtutuo. Ang taong nga moingon nga nagtuo Ginoo apan walay buhat nga maayo, pareho ra na silas mga dili magtutuo. Maubitaw nang giklaro sa Biblia nga ang tao nga nagtuo apan walay buhat patay. Usa sa mga makatabang gyud nato aron makabuhat ag maayo, walay lain ang mga mensahe sa Dios diha sa Biblia. Ug ang mga mensahe sa Dios gisulat sa mga apostoles, usa sa mga nagsulat ug naghago niini mao si Apostol Pablo. Ug diha sa mga sulat ni Apostol Pablo duna say giklaro nga mga panghimangno alang natong mga Kristohanon nga nagtinguha sa pagkinabuhing Dios nun. Sa diha nga magkinabuhi tang Dios nun, dili gayud ta mga igsoon matingala kung dunay mga paglutos. Dili ta dapat matingala nganong lutoson ta. Tungod kay nasinatian na nis mga tao kaniadto pa nga ang mga taong mga lagad sa Dios, ang mga tao nga musunod sa mga pulong sa Dios o magkinabuhi sa tingog sa Dios, lutoson gayod. Mao nang giklaro ni Apostol Pablo ngadto sa iyang kaabag nga si Timoteo, labi na sa mga nagdumalag mga simbahan o sa mga pastor, sa mga leaders. Nga matod dinhi mga kaigsuonan ang tanan nga nagtinguha, ang tanan gyud nga nagtinguha sa pagkinabuhing Dios noon diha kang Kristo. Kaya naamanggoy mga taong nagkinabuhing Dios noon diha sa simbahan, diha sa ilang karatula. Pero ang giklaro dinhi mga kaigsuonan pagkinabuhing Dios noon diha kang Kristo Hesus. Pagkinabuhing Dios noon diha kang Kristo Hesus. Buot ipasabot, hingpit nga nagkat-on,
hingpit nga nagtuon og nagkat-on og nagkinabuhi sa tingog ni Jesus, sa mga pagtulon ni Jesus. Usas mga problema manggod sa Kristohanon, daghang mga tao nga muangkong Kristohanon pero wag gani masayod sa mga pagtulon ni Jesus Christ. Wala masayod sa mga pagtulon ni Jesus Christ. Daghan silang nasayran pero dili ang pagtulon ni Jesus Christ ang nasentro. Mao na nga ang uban nga mga Kristohanon, dili si Jesus Christ ang napataas, kundi ang simbahan, ang karatula. Sa ako nang gikaingon, duha ka klaseng Kristohanon. Pero kining duha ka klaseng Kristohanon, kung imong lantahon sad sa lain-lain nga mga libro diha sa Biblia, ang duha ka klaseng Kristohanon gikan na sa 7 ka klaseng simbahan. Adunay 7 ka klaseng simbahan mga kaigsuonan. Ang 5 sa lawayon, apan ang 2 gikahimut-an sa Dios. Dunay 7 ka klaseng simbahan diha sa gipadayag, ang 5 sa lawayon, ang 2 maoy gikahimut-an sa Dios. Diha gipakita nga majority ang mga salawayon. Unya confirm kayo na siya sa gipadayag ni Jesus nga ang dalan paingon or ang ganghaan paingon sa kalaglagan lapad unya sangkad. Kaysa ganghaan paingon sa kinabuhing dayon sigpit, gamay ug jutay pagyud ang nakakaplag. Imagine mga kaigsuonan sa 7 ka simbahan gipakita o gisulat gyud sa balaang kasulatan. Ang 5 maoy mga taong danghag, ang 5 ka klaseng simbahan mga salawayon, 2 ra gyud dili salawayon. Ibin diha sa inyong simbahan, pila lang siguro ka percent or porsyento ang mga matinud-anon. Kanang naninuod gyud, kanang dunay time sa prayer meeting, dunay time mga kaigsuonan sa discipleship training, dunay tinguha nga makakat-on o dunay tinguha nga gamiton ni Lord. Kasagaran mga kaigsuonan sa Kristohanon, sa katapusang mga adlaw, dili ang trabaho ni Jesus ang gihuna-una, kundi ang kaugalingon. Mauni gipakita diha sa kapitulo 3 sugod bersikulo 1 hangtod sa 9 nga maoy ato ang gihisgutan kagabi. So dinhi mga kaigsuonan, giklaro nga kitang mga taong Kristohanon nga nagtinguha nga nagkinabuhing Dios nun, lutoson gayod. Apan kinsa ang kasagaran nga mulutos sa Kristohanon? Kinsay kasagaran nga mulutos sa kinabuhi o sa Kristohanon nga kinabuhi? Mayong gabi may pagpakig-uban ni Pastor Junril Tudlas Jutay Gyud Pastor. Salamat kaayo Pastor no sa imuhang pagtumbaya atong igsuon Pastor Junril Tudlas nga nanuka diha sa Alcantara, Cebu, nga kung gipasalamatan ang Dios sa iyang pag-uban o giya sa iyang alagad o dalaygon ang Dios. So ako sa nga tagaan og pagtagad no ang pagmonitor sa ato ang mga kaigsuonan sad nga mihatod og mga mensahe dire sa ato ang panag-uban, ang pulong mo kinabuhi ko. So diha mga igsuon ato ning ipadayon unya samtang nga nagpadayon ko mga kaigsuonan, ako lang po pasiklapan ang inyohang mga mensahe pero dili gyud tanan nako mabasa ang mga mensahe nga moabot diri sa ato ang panag-uban. Kinsa ang kasagaran nga mulutos sa mga Kristohanon katong nagkinabuhi, nagtinguha nga nagkinabuhing Dios non diha kang Kristo Hesus? Kinsay kasagaran mulutos? Siguro sa una-una sa uban
ang muingon yun ang uban siguro or ang uban moingon nato mga kaigsuonan nga ang dili magtotoo mo'y mulutos. Ang mga dili mga magtotoo Pastor Gideon maoy mulutos. Siguro maunay naasunahuna sa uban. Kinsay kasagaran mulutos sa Kristohanon. Maayong gabi ni Pastor John Real K. Tudlas. Live karon sa Shine FM 101.3 nga nanukad sa Alcantara. Kay doon na may duha ka klase nga FM station diri sa Cebu. Usa ka dial no, pareho og dial sa radio set nga 101.3 pero nahimutang diha sa Alcantara, Cebu. Og lahi sad ning 101.3 nga namutang diri sa Kalugtugan, Sardinia, Malabuyok. Lahi sad ni nga FM pero kauban ra ni nga gigamit sa Ginoo aron paghatod sa mga mensahe nga maoy gikinahanglan gyud nga masabtan sa matag tawo, ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan nga nagtinguha sa pagkinabuhing Dios noon diha kang Kristo. Importante gyud mga kaigsuonan nga atong maklaro bitaw sa ato ang pagpangalagad diha sa atong pagkinabuhi nga makasentro gyud ang atong pagkinabuhi diha sa pamaagi ni Kristo, dili bitaw sa pamaagi sa simbahan. Kay daghan man gyud nga mga muangkon pod nga Dios non pero pinasikad sa ilahang doktrina. Daghang mga tao nga muangkon nga sila'y balaan, sila ray maluwas, sumala pod sa ilahang doktrina. Pero ang gusto sa Dios mga kaigsuonan, sumala sa sulat ni Apostol Pablo nga kinahanglan kung magkinabuhi tang Dios non pinaagi or diha ra gyud kang Kristo Hesus. Unya sa diha nga magtinguha ta og magsugod na ta sa pagkinabuhing Dios non diha kang Kristo, dili ta dapat matingala kung dunay mga paglutos. Yatong hinumduman ra ba mga kaigsuonan sa panahon nga kitay lutoson, dili gyud na sayon i-manage. But ipasabot dili sayon kana bitang dawaton kung doon na mga paglotos, dili na sayon. Bugat na sunahuna, bugat na kasing-kasing, sakit kumbaga, huna-hunaon kung doon na mga paglotos. Lamang ang atong giklaro karon mga kaigsuonan, kinsay kasagaran mo lotos usab. Kinsa ba ang kasagaran mo lotos? Unsaon pag-ila sa mga taong maglulutos? Ato ba kining mailhan? Or ato ba silang malikayan? Nga mato diri mga kaigsuonan si Randy ang mulutos kadtong mga Kristohanon nga nag-angkon nga sila'y tinuod. Kay salamat kaayo Brother Randy. Salamat kaayo nga abli ang imuha nga hunahuna ni ining mao nga mensahe may tungod sa paglutos. Ako nagtuo nga nagapamuhat ang Dios sa imuhang kinabuhi. Si Gongs, maayong gabi nimo diha, og si Gina Kamahalan, ang mga kauban nga wala magmatinud-anon sa pagpangalagad pastor. Kani klaro-klaro na gyud mga kaigsuonan sama ra gyapon niya sa mensahe ni Brother Randy nga kasagaran mao ni ato ang hinumduman ha. Aron malikayan nato nga matud pa sa ato mga kaigsuonan nga naghatod og mga mensahe diri sa ato nga panag-uban, kung kinsay kasagarang mulutos nato nga nagkinabuhing Dios non diha kang Kristo, matud pa ang mga tao ra pod nga dili matinud-anon sa pagpangalagad. Alang sa uban mga kaigsuonan, okay, kinsa may kasagaran nga mulutos? Si Eric Calardi ang mulutos kadto lamang dili gustong mamati og mudawat sa pulong sa Dios og nagsalikway sa pulong sa Dios kay supak man sila sa kabut-on sa Dios. Medyo kung atong sabton ang mensahe ni Brother Eric katong mga dili magtotoo. Kay ang mga dili magtotoo mao man toy kasagaran mo sa likway og dili gyud mo dawat sa mga mensahe sa Dios.
dili gyud mga magtotoo. Si Lucy Camigi, ang mga magtotoo rapod maoy maglutos nasudlan sa espiritu sa mga Pariseo. Kani murag hapit na salamat kayo mga kaigsuonan, no? Ako nalipay ko sa inyong tubag. Lipay kay ko mga kaigsuonan sa inyong tubag nga nagpakita ni siya nga dunag moy pagkat-on, dunag moy panahon sa pagpamalandong. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Salamat sa Ginoo nga nag-uban kanatong tanan. Si Fina, salamat pastor sa mensahe nga pulong mo kinabuhi ko. God bless. Salamat sa Ginoo. Si Herminia Lamtang, maayong gabi pastor og sa tanang na maminaw sa pulong sa Ginoo, watching from Prinsipi Kulambog Isulan Sultan Kudarat. Request kog song Mingaw ang Langit. Sige. Unya lang nako ni matagaan gyud pagtagad ang mga awit nga inyong i-request tungod kay atong giuna agyod ang mga mensahe sa Dios. Matud pa ni Brother Eric, dunay mga sumpay nga mga mensahe sa mga paglutos kinahanglan ang paglahutay ug mubuhat ug maayo ngadto sa uban kay giingon man diha sa nga gikinahanglan ang pagtuo, pailob ug paghigugma pagkanindota, no? Mao nay giingon diri sa sulat ni Apostol Pablo nga iyag yung gipahinumduman si Timoteo nga matod niya nga abi nimo dong Timoteo, unsa kaha ang iyahang tawag, no, ni Brother Timoteo, ang uban kasagaran magdong Brad. Matod gyud ni Apostol Pablo nga walay natago, wala say gitaguan ngadto sa iyahang mga kaabag sama ni Timoteo dias bersikulo 10, apan walay natago gikan kanimo sa akong gitudlo sa akong kagawian ug sa akong tumong sa kinabuhi, nasayod ka sa akong pagtuo, pagpailo, paghigugma o pagkamainantoson. Mao ni nasayran og saksi si Timoteo sa kinabuhi ni Apostol Pablo nga ang naghari kanunay ni Apostol Pablo kinig yung pagtuo, pagpailob, paghigugma o pagkamainantoson. Taliwala sa mga kalisdanan nga iyang nahiaguman dito sa Antioquia, dito sa Iconio, kabalo magyuta sa ato ang nasundan nga pagtuon sa pulong sa Dios dito sa Iconio, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dito siya hapit mamatay. Gani nag-ingon gyud ang mga tao nga nakakita, nakasaksi sa kahimtang ni Pablo nga patay na gyud si Pablo. Pandalaygon ang Dios, dunay usapod ka mga magtotoo nga mitabang ni Apostol Pablo. Unya dito sa Listra, unya diha gipakita mga kaigsuonan nga giluwas sila kanunay sa Dios. Unya maunay nasaksihan kanunay ni Timoteo. Ug tungod sa mga nasinatian ni Pablo, wala usab niya ililong ngadto kang Timoteo sa pagpasangkap o pag-andam kanunay nga gipahinumduman ni Pablo si Timoteo. Timoteo, dili ka dapat matingala, dili ka dapat kana bitang mataranta kung dunay mga paglutos, kay ang tinuod nga tao nga nagtinguha sa pagkinabuhing Dios noon diha kang Kristo kanunay gyud ang lutoson. Unya pag-abot sa bersikulo 13, duna siya'y mga mensahe nga magpaila sa kasagaran nga mulutos sa mga tao nga nagkinabuhing Dios noon diha kang Kristo. Mauni usas mga gipakita ni Apostol Pablo nga mga ilanan sa kasagarang mulutos sa mga Kristohanon. Apan ang mga dautan, una diha mga dautan, sunod tigpakaroing nun, musamot pagkadautan, manlimbong sa uban og malimbungan usab sila. Mauni giklaro mga kaigsuonan ni Apostol Pablo nga ang mga dautan og ang mga tigpakaroing nun, kini mga dautan tigpakaroing nun magyud mga kaigsuonan, pero kining tigpakaroing nun mauni usas mga bantayanan.
kay maog yun ni gipakita ni Apostol Pablo nga maoy kasagarang mulutos sa Kristohanon kanang mga tigpakaroing nun. Pero unsaon po nato pag-ila sa mga taong tigpakaroing nun? Unsaon nato pag-ila sa mga manglulutos nga mao ang mga tigpakaroing nun? Maura man ay kasagaran yung mulutos kanang tigpakaroing nung Kristohanon. Bantayanan kayo na unya mao nay pinakabugat kanang mga unbeliever nga mulutos sa mga Kristohanon, dili man kay nakabugat. Kay ngano ha? Kabalo man ta nga unbeliever sila. Kung ikaw ug ako lutoson tas mga unbeliever, dili kay na sa bugat, dili kayo sakit, kumbaga, dili kayo ta maguol. Dili kayo ta mabugatan. Kay ngano man, nakasabot naman ang atong ahuna, nakasabot naman atong kasing-kasing nga mulutos yun na. Pero dunay mga unbeliever, mga kaigsunan, mo respeto ba yung mga Kristohanon? Oh. Kay giingon ni Apostol Pablo, kinahanglan tinahod usab ang mga mangulo sa simbahan, ang mga mangulo ug mga buluhaton para sa Ginoo, kinahanglan tinahod usab sa mga dili magtotoo. So giklaro po ni Apostol Pablo nga dunay mga dili magtotoo, mga unbeliever, mga kaigsuonan kos Ginoo nga maayo pog batasan. Kakita ba mo og mga unbeliever nga maayog batasan kaysa mga believer? Kay doon na may mga believer nga tigpakaroing nun. Maunay kasagaran nga mulutos sumala sa sulat ni Apostol Pablo. Ako mga kaigsuonan, kapila ko matabangi. Gitabangan sa Dios o gigamit niya ang mga unbeliever. Oh. Sultihan ko kamo mga kaigsuonan, gitabangan ko sa Dios, gigamit niya ang mga unbeliever. Sama sa panahon ni Elias, ang gigamit sa Dios sa kadaghang mga klaseng langgam, ang gigamit sa Dios nga langgam pagpakaon kang Elias katupag yung langgam nga sigig litok uwak. Di ba ang uwak mga kaigsunan kung imuhang paminahon siguro na sa litok wala. Pero mo'y gigamit sa Dios ang uwak. Pwede ba mo gamit ang Dios og nagkalain-lain mga langgam? Pero nganong ang uwak pagyod mga igsuon ang gigamit sa Dios aron pagpakaon kang Elias. Kabalo ba mo mga kaigsuonan? Makapila kahigayon nga gitabangan ko sa Dios nga ang nahimong instrumento ang mga unbeliever. Naka-eskwela kog high school, unbeliever ang iyang gigamit. Naka-eskwela kog college, unbeliever ang iyang gigamit. Gisuod kog hospital tungod kay nagkanser ko. 100 kapin ang gasto sa hospital. Gani sa tambal di ko kabayad. Kay 4 times 1,200 per tablet 4 times a day. So 4,800 ang taga-adlaw. Niasa man ko anang kakwarta. Pero ang gigamit sa Dios, mga unbeliever. So dunay mga unbeliever, mga kaigsuonan nga tag-as kay mga respeto. Mauni kuyaw kung diha sa simbahan daw sama sa simbahan sa Korinto. Nga doon na manggani mga simbahan di as Korinto, mga kaigsuonan nga gitawag Kristohanon, doon ay mga buhat nga dili maayo, nga dili gani mabuhat sa mga dili magtotoo. Kung nakabasa mo diha sa unang Korinto kapitulo 5, basahan ninyo na. Unya, maunay mga kuyaw kaayo nga klase nga mga tao, kanang mga taong tigpakaroing nun. Sumala sa atong igsuon nga may hatod og mensahe, mga parisiyo. Kanang mga parisiyo, mga kaigsuonan,
mga matud pa ni Jesus, mga tigpakuroing nun. Ang mulutos pastor kanang Kristohanong buang-buang. Gika ni Arnold. Okay. Mga Kristohanon nga hilaw. Gika ni Miggy Baromida. Sa mga paglutos kinaaki, ako na ning nabasa. Si Rumilita Bugais ang mulutos pastor imong pamilya og mga kauban sa simbahan nga dili matinud-anon. Relate ko ani nga mensahe pastor. Maura man ay kasagarang mulutos. Alang sa mga nagdumalag simbahan, kay kini mga kaigsuonan kos Ginoo, kining maong sulat ni Apostol Pablo gi-address ni sa mga sama kang Timoteo o kaabag, mga tao nga nagdumalag simbahan o mga tao nga kana bitang dunay buluhaton diha sa simbahan. Ug wala magyulain nga mga tao nga dunay buluhaton sa simbahan ang tinuod magyong Kristohanon. Kay ang tinuod nga Kristohanon, mga kaigsuonan, sultihan ko kamo, duna gyunay buluhaton. Duna nay buluhaton. Wala na magtanga. Sultihan ko kamo ang tinuod nga Kristohanon, mga kaigsuonan, dili na makatan-aw trabaho, mubuluntir dayon na. Mubulinter dayon na kanang mga tinuod nga Kristohanon. Kugihan, dili kay tapulan, dili kay magtanga. Ang tinuod nga Kristohanon, mga kaigsuonan, dunay nakatunan. Kabalong mo abi-abi, dili kay siyay abi-abihon. Kristohanon gani, mga kaigsuonan, nga maghulat nga maoy abi-abihon, kanang maghulat nga pansinon. Sultihan ko kamo, kuyaw na nga klase nga Kristohanon. Mubisita gani mog mga simbahan, unya naamoy kauban nga kuyog sa inyong pagbisita, unya magpapansin, dili ka antigong mo abi-abi, gusto nga siya'y abi-abihon. Sultihan ko kamo, kuyaw na nga klase nga Kristohanon. Bantayanan kayo na nga mao'y ikuyog nimo. Kining mao mensahe ni nato nga mga Kristohanon. Mao nang atong tun-an pag-ayo ang Biblia, mga igsuon. Makakaton gyud ta. Unya kung natay makatunan, ato gyud nang i-apply. Kay kung dili nato na ma-apply, mga kaigsuonan kos Ginoo, unya makakita ta ang mga tao nga ningkugi sa pagpangalagad, malain ka. Kay unsay tawag ana, kung sa ato bang pinulungan, napuhalan man ka. Kung Kristohanon ka nga magtanga ka, ang imog yun ang mahitabo ana, ang mahitabo ana, manghilabot na kas mga buhat nga dili nimo mabuhat or wala nimo mabuhat. So dini giklaro, mga kaigsuonan, nga ang kasagaran nga mulutos, mga tigpakuroing nun. Kung moingon tang tigpakuroing nun, mga kaigsuonan, muangkon gyud na silang Kristohano, musimbang Kristohanon. Unsaon pod pag-ila sa mga tigpakuroing nun? Biblically, unsaon kuno nato pag-ila sa mga Kristohanon? Ako sang tagano pagtagad inyong mga mensahe, daghang nagluto sagad ani nila maoy na nangangkon nga sila ray sakto o sultian sa tinuod masuko. Gikan Pastor John K. Tudlas. Salamat kay Pastor John. John Rel, no? Salamat kay Pastor John Rel. Si Rotsel Gabas Inggit, maayong gabi. Mga Kristohanon nga wala nagtuon sa pulong sa Dios,
wala magkinabuhing matarong balaan at tubangan sa Dios. Og bersikulo, mora na'y kasagaran nga mulutos gikan ni Miggy. Si Susana Pablio ang mulutos atong pamilya og suod nga mga higala nga dili gustong maminaw sa pulong sa Ginoo. Kanang mga pamilya nato nga dili gustong mo sunod, actually wala pa gina sila mo makadawat sa Ginoo. Dili kay na siya bugat. Sultihan ko kamo mga kaigsuonan, dili kay na siya bugat i-manage. Kana bitawng mga pamilya kauban natos panimalay nga wa pa kadawat sa Ginoo, normal na siya nga mo mulutos. Pero dunay mga sakop sa pamilya nga di tuod mulutos, wala patuod mo dawat sa Ginoo pero di man mulutos. Naapoy inana. Pero sa mga taong wala kadawat o kana bitang kana mo angkon nga dili gyud sila mo tuog dili gyud sila Kristohanon, na gyud sila baruganan, dili kay na siya bugat kay ngano man nakabalo man tadaan kaysa mga tao nga gatuo kang Kristohanon pero maunay mo unay nimo. Mauray mo unay nimo. Sa panahon sa mga paglutos, ako naming nabasa, no? Sige, padayon ko. Si Janer de la Rosa, ang kasagaran nga munluto sa tanang Kristohanon, maog kadtong Kristohanon pod nga niangkon sila nga tinuod og nagpanggap na matuwid. Ato ni nga ato gyud ning nahisgutan na mas bugat kon ang maglutos kadturang sama nato nga Kristohanon gikan ni Eric. Amo nay akong giingon, mas bugat lisod kaayo na siyang i-manage sa atong kasing-kasing. Sa atong nauna, labi na kung nagtuo ta nga maoy motabang, nagtuo ta nga maoy katimbang, nagtuo ta nga maoy muunong, maunay pinakabugat. Parehas sa akong mga igsuon, pastor, kay na ako'y magulang nga usapod ka lay servant, kaabag pastor, pero naapod ko'y igsuon nga tigsimba man siya, pero pag sa kusog siya mo criticize sa among magulang, pero akong magulang pailo bragyod. Sige, gikan ni Sister Gina. Pastor, gusto ko ipa-pre-over ang akong anak na si David. Ako rin yung isip, ha? O niya, tinuod jud pastor, mulutos kay kana radyod imuhang pamilya. Pero doon ay mga pamilya nga dili biya gid mulutos, bisag lilain og relihiyon. Na ay mga pamilya inana, dili gyud sa tanan nga pamilya ra gyud mulutos. Pero ato nga klarohon mga kaigsuonan, kung kinsay kasagaran gyud mulutos, sumala sa kadaghanan nato nga mihatod og mga mensahe dinhi sa ato nga programa, ang kasagarang mulutos katong mga Kristohanong dili matinud-anon, katong mga Kristohanon nga hilaw. Kung moingon tang hilaw, Kristohanon nga dili matinud-anon, maurag yun na sila, wala na sila maglagyo. So ang pangutana mga kaigsunan, unsaon nato sila pag-ila? Makaila bata nila mga kaigsuonan aron malikaya nato sila? Unsaon nato pag-ila aron atong malikayan? Kinahanglan atong mailahan mga kaigsuonan kining mga tigpakaroingnon. Mangayo kuno kog mga idea gikan sa matag usa. Kung doon na bamboy mga idea nga makaplagan diha sa balaang kasulatan nga magtudlo ka nato sa pag-ila sa mga tigpakaroingnon aron ato silang malikayan. Kay dili man ta makapadayon mga kaigsuonan nga tawhay, malinawon, malipayon nga mga lagad sa Dios kung dili nato malikayan kining mga tao nga muunay raglutos, kining tigpakaroingnon. Gani si David, kung imong lantawon mga kaigsuonan kanang mga tigpakaroingnon dili na niya gustong kanang ikauban.
Naasay sulat diha sa Salmo. Ingon siya dinhi sa Salmo 26:4. Dili ako makig-uban sa mga taong limbungan, ug dili ako makigsandurot sa mga taong tigpakaroon ingnon. Kay kasagaran mga kaigsuonan nga manglulutos katurang mga tigpakaroon ingnon. Maubitaw ng si Hesus Kristo mga kaigsuonan kanunay nihang gisulti nga ang mga Parisiyo, mga Sadisiyo, mga magtutudlo sa balaod, mga tigpakaroing nun. Sa alaot kamong mga tigpakaroing nun. Giya kamos buta, kay kamo usab buta. Si David mga kaigsunan, di ganahan aning mga tigpakaroing nun. Abisan kita mga kaigsunan, di gyud pud ta ganahan aning mga tigpakaroing nun. Kay ang mahitabuan na mga kaigsunan kung makakuyog kag mga tigpakaroing nun, ang mga buluhaton maulawan. For example, pastor ka, alagad ka sa Dios. Unya giimbitar kag mga simbahan. Unya sa dihang nag-imbitar kag mga simbahan, nga ikaw mohimong speaker tigatod sa mga mensahe sa Dios. Unya nakakuyog ka or nikuyog nimo ng tigpakaroing nun. Maura nay muunay o pakpakaulaw sa imong trabaho diha sa Ginoo. Kay kanang mga tigpakaroing nun, matud pa sa sulat ni Apostol Pablo mga kaigsuonan kus Ginoo, musamot na sila sa pagkamakaroing nun. Musamot na sila sa pagkadautan, pagkalimbungan. Bisan gani ilang kaugalingon, ilang unayog limbong. Mao nang si David kung pasultihon mga kaigsuonan, di gyud siya makigsandurot. Mo ni ato rong tun-an kung saon na to pag-ila aning mga tigpakaroing nun. Nya pasikla pugos inyong mga mensahe kay base og naamoy mga idea kung ano saon pag-ila aning tigpakaroing nun. Si Pastor Junrel Kitudlas, parihas raman unta nagtuo sa Dios, bright sa kasulatan pero mga tigpakaroing nun. Matud pa ni Pastor Junrel, naapog kunoy mga tigpakaroing nun nga nasayop pod sa kasulatan. Nya bright pag yun, pero tigpakaroing nun po di ay. Salamat kayo Pastor Junrel. Si Randy Lisondra, mailhan sila pastor pinaagi sa ilang mga baba. Maayong mo istorya pero way buhat, walay pagpakabana sa uban, way pakigdait. Mga tigpakaroing nun, walay pagpakabana, wa pagyoy pakigdait. Salamat kaayo sa inyo nga pagpaambit no sa kana bitang unsaon pag-ila sa mga tigpakaroing nun. Kinahanglan ato ning mailhan kay aron makalikay ta. Kay dili bagyo ta kalikay kung dili ta ka ila. Sister Maria Presente naapod pastor isig ka magtutuo rapod. Mauray mulutos. Maunay ato gyung hisgutan na diri Sister Maria. Ug maupoy kasagaran nga gihato diris ato ang mga kaigsuonan nga kasagarang mulutos. Kristohanong hilaw, Kristohanong dili matinud-anon. Si Annalyn Dagugdog, pastor maila ang tinuod nga Kristohanon pinaagi sa ilang binuhatan o matinud-anon nga nag-alagad sa Dios sa walay gipili nga mga anak sa Dios. Sige, mga kaliwat sa Parisiyo. Yes, pastor, no? Mga kaliwat sa mga Parisiyo. So unsaon na to pag-ila? Sumala sa atong igsuon, wala kunoy pakigdait, walay pagpakabana sa uban. Kana bitang pulong walay pagpakabana. Kanang mahalag ang mga tao, mahalag ang uban sayop, pasagdan ra na sila. Pero ang tao nga nagpakabana, kung dunay kauban niyang nasayop, iyan ang sultihan. Kay si Solomon nag-ingon nga, kung mahal nimo ang imong higala, suginli sa iyang sayop. Kung nagpakabana kas kinabuhi sa imong higala,
suginli siya ug tug-ani sa iyang sayo. Pero kung walay pagpakabana, naarabay mga magwawali nga walay pagpakabana sa kaluwasan sa uban. Bahalag na ibisyo, giukihan ra. Bahalag naglibin-libin, bahala og kana bitang nagsigig ka pangabit, nagsigi ra pog dumala, nagsigi ra pog padala sa simbahan. Mao nay mga taong walay pagpakabana. Maayo sa kasulatan, pastor, pero wala ikinabuhi ang pagtulunan. Gikan ni Matias Sato. Dili jud na managad og magtapad mo simba. Ang mga tigpakaroeng noon, dili po kuno mga nagad. Dili managad kung mutapad mo simba. Naapoy tigpakaroeng noon nga kusog kay mo kanang mutagad, pero sa likod magmugot. Bantayanan kay na kanang tigpakaroeng noon. Naabito to'y nabasahan ako, pagbantay mo sa kusog kay mo, pagbantay mo sa kidhat sa mga dautan. Naaman siguro na sa panultihon. Si David, ingon siya diha sa Salmo 101 versikulo 7. Walay bakakon nga makapuyo sa akong palasyo, ug walay tigpakaroing nun nga magpabilin uban kanako. So diha giklaro si David, stricto gyud siya. Sa sulti pa lang ni David, iya natanggi tagaag mga idea nga kinahanglan makailag yun ta aning mga tigpakaroing nun. Kinahanglan makailag yun ta aning tigpakaroing nun. Dili ra ba nato na mailhan kung dili nato ikauban? Mauna nga kung atong tan-awon gyud, may posibilidad nga ato gyud nang masinatian, pero bless kaayo ta nga makabantay dayon ta. Bless kaayo ta nga makabantay dayon ta, nganuman dili dako og damage ang trabaho sa Ginoo. So magbantay ta, bantay-bantayan ninyo ng inyong kauban diha sa simbahan, ha? Bantay-bantay. So unsaon pag ila mga kaigsuonan si Haring Solomon, duna say mga idea nga maghatag ka natog pamaagi kung unsaon nato pag ila sa mga manglulutos nga mga tigpakaroing nun, kay kasagarang mulutos mga tigpakaroing nun ramangyod. Panultihon 26-24. Ang tigpakaroing nun nagtago sa iyang pagdumot, pinaagi sa mga pag-ulog-ulog. So bantayanan kaayo kay dili day na basta-bastang mailhan. Ang mga tigpakaroing nun, number 1 nga ilhanan, kusog kaayong mangulog-ulog. Makabantay gani mo diha sa inyong simbahan nga kusog kaayong mudayeg-dayeg, kay kanang ulog-ulog kauban maura man ang kusog mudayeg-dayeg. Hain gani tong kusog kaayong mudayeg, maunay bantayanan. Maunay bantayanan. Sa panahon nga musud ang pagsulay sa iyang pagpangalaga. Kay kung naa gani kusog kaayong ulog-ulog, kusog mo daig, maunay kasagarang bantayanan. Daghan kayong sa ako nga pagpangalagad sikad pa sa una sa bata pa ko. Gamay pa kong bata. Elementary pa siguro ko ato. Pastor na akong papa. Ako mismo makamatikod. Hain ganitong mga tao nga kusog kayo mo daig ni papa. Sa likod, maura po'y kusog mo daot. Labi na kung dunay mga pagsulay.
Mauray mo unay. Bisan sa akong pagpangalagat, bantayanan kain ng kusog mangulog-ulog. Kaysa panahon ug naay mga pagsulay, maura nay kusog manaot. May patong mga taong hilumon. Kay katong mga taong hilumon, lawom na sila og gugma. Lawom na sila kana bitang pagbati, lawom na sila pagbati. Daghang kay mga taong hilumon. Pero daghan kay nabuhat. Pero daghan pong mga taong langasan pero way nahimo. Maunay bantayanan. Kusog mo ulog-ulog pero dunay gitaguang pagdumot. Mas nindot tong mga taong muprangka kaysa taong mudaig. Mga igsuon, magbantay ta. Labi na sa ato ang mga kaubanan. Kasultihan ko kamo. Grabing bugata. Perting sakita. Kung masugatan nimo ang mga tao, nga gituuhan nimo, nga maoy tinuod, nga muunong nimo. Kana bitang lisod kaayo kung atong pagsalig mahatag sa tao. Dapat ang atong pagsalig mahatag 100% sa Ginoo, dili sa tao. Dapat dili ta mosalig sa mga butang sa kalibutan o sa mga naa ni ini. Kung moingon tang mga butang og satanan nga naa ni ini, apil ang tao. Wa tay dapat saligan kundi ang Dios lamang. Kung doon na tay gisaligan nga mga tao, katong tao nga nagsulti sa pulong sa Ginoo, buot ipasabot ang atong gisaligan katong ihang mga pulong nga dili gikan niya kundi dili gikan sa Dios. Mga saad sa Dios, mga mensahe sa Dios, maoy at angay natong saligan. Si Jesus, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, usa sa mga ihang puntarya sa ihang kalisod, hinungdan nga nagkalisod si Jesus sa pagsangyaw sa mga balita, naglisod si Jesus sa pagpasabot sa mga tao. Ang hinungdan ragyod, ang mga tigpakaroingnon ragyod, ang mga Pariseo, mga Saduceo. Mao na niingon si Jesus, mga kaigsuonan, diha sa Mateo 23:13. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaroingnon, gibabagan ninyo ang mga tao sa pagsulod sa gingharian sa langit, apan kamo mismo dili mosulod ug dili makasulod sa mga tao. Okay, ako ni nga basahon Mateo 23:13. Kuha inyong Biblia. Mateo 23:13. Ingon din mga kaigsuonan, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaroingnon, gibabagan ninyo ang mga tao sa pagsulod sa gingharian sa langit, apan kamo mismo dili makasulod ug dili mo pasulod sa mga tao nga gustong mosulod. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, tigpakaroingnon, mupanaw kamo sa kadagatan og mga kayutaan aron pagkabig og tao, og sa nakabig na siya, gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimperno kay kaninyo.
pagkaalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo nga kun ang usa ka tawo manumpa sa templo dili kinahanglan nga tumanon niya ang iyang panaad, apan kun manumpa siya tungod sa bulawan nga anaa sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Mga buta og mga buang-buang, hain may labing importante, ang bulawan ba og ang templo nga maoy nakapabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo nga kun ang may panumpa atubangan sa altar dili kinahanglan nga tumanon niya ang iyang panaad, apan kun manumpa siya atubangan sa gasa nga naa sa altar kinahanglan nga tumanon niya ang iyang panaad. Buot ipasabot dinhi mga kaigsuonan, puro ra man gyud ni mga magtutudlo sa balaod og mga Pariseo, kanunay gibalik-balik din ni Jesus mga tigpakaroingnon. Unya kining mga tigpakaroingnon muhalad-halad sad ni kay tigpakaroingnon biya. Muhatag sad ng upiring, muhatag sad ng ikanapulo. Lisod biya na kayo na siyang bantayan. Tanawa sa 23:23. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaroingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikanapulog bahin, bisan gani ang mga lamas sama sa hirbaboy na, sa anis, sa kaningag, apan wala ninyo tumana ang mas importanteng pagtulunan sama sa pagtulunan sa balaod sama sa hustisya, kaluoy, pagkamatinud-anon, angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. So dinhi sa ato ang panag-uban, dinhi gi pisa-pisa kung unsao nato pag-ila ang mga tigpakaroingnon. Kay gikan sa bersikulo 1 mga kaigsuonan sa kapitulo 23 sa Mateo, puro ra gyud na mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod, kanunay nang gibalik-balik ni Hesus ang pulong tigpakaroingnon. Unya pag-abot 29, unsay giingon diri sa 25, pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, kamong mga Pariseo, mga tigpakaroingnon, gilimpyuhan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso ug plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga kinuha pinaagi sa pagpanlupig ug kahakog. Kusog kaayo nga manlupig nya dalo ning mga tigpakaroingnon. Bantayanan kay na kung naamoy mga kaubanan diha sa simbahan nga dalo, usara nay mo daot, maura nay kasagarang mulutos. Kanang kapitulo 23 naa diha tanan nga pamaagi unsaon pag-ila nato sa mga tigpakaroingnon. Ingon sa dinhi, mga Pariseo nga buta, limpyuhi una inyo sulod sa baso, plato, malimpyuhan usab ang gawas niini. Pagkaalaot ninyong magtutudlo sa balaod ug kamo mga Pariseo, mga tigpakaroingnon, sama kamo sa mga lubnganan nga pinintalag puti, nga maanindot tan-aon sa gawas, apan sa sulod puno sa bukog sa mga patay og hugaw nga butang. Samang paagi gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod puno kamo sa mga pagpakaroingnon ug sa mga sala. Maunay mga ilhanan. So diha sa ato ang panag-uban karon, itudloan na taon saon pag-ila. So dili day basta-basta nga ilhon kanang mga manglulutos. Dili na basta-basta. Speaking about paghalad, muhalad sad na sila. Maghisgot gani og ikanapo o muhatag pog ikanapo. Pero walay hustisya. Walay pakigdait. Kumbaga, walay respeto. Unya, kusog kaayong mulimpyo sa ilang kaugalingon. Bahala ng uban madaot, basta ang iyang kaugalingon malibre. Kumbaga, kusog mo daig sa iyang nabuhat.
apan sa uban dili niya dayon. Bantayanan kay na sa simbahan. Makita gani mo diha sa inyong simbahan nga mura bitaw importante kayo siya, mas daghan siyang nabuhat, kana bitaw magsugod na ganig pangwinta sa iyang nahimo usana sa mga bantayanan. Mauranay kasagaran mulutos o pastor. Mauranay kasagaran nga mulutos sa mga alagad sa Dios. Kanang magsugod na gani og pangwinta. Kanang magbantay gyud ta ha. Magbantay gyud ta. Kana bitong iyang ipakita nga daghan na siyang nabuhat, daghan na siyang nahimo. Siya'y pinakabisi diha sa simbahan ninyo. O niya ang uban mura bitaw og kanang ina na pagpangwinta na siya. Wala na naigugma. Ang tinuod nga Kristohanon, timan ini ha, ang Kristohanon nga dili kaantigong mulutos. Katong dunay gibuhat nga alang kaniya, wala rasay nabuhat. Kanang gibaliwala ra bitaw nga kung imong tan-awon, kung imong ingnon nga kung wala pa ka brad, wala pa ka sis, dili gyud ni matuno. Kanang iyang balibaran bitaw ang imong pagdaig, ang imong pag-abli aron madaig siya, nga tubagon lang ka nga ayaw pagsultiana kay dili po ko kahimo kung wala ang Ginoo. Pero kung daan kani mga tao diha sa inyong simbahan nga moingon na gani nga dili patungod nako, di gyud ni mahimo. Kung dili pa gani ug wala pa gyud ko ani, ambot lang, di gyud dagway ni mapurma. Bantayanan kay na nga klaseng kinaiya. Magbantay mo ana. Kay mo oranay kasagaran mulutos. Kung naamoy mga membro sa inyong panimalay nga wala kadawat sa Ginoo, normal ra gyud na siyang mulutos. Pero dili gani tanan ha. Sultihan ko kamo, dili gani tanan. Naay mga sakop sa inyong panimalay nga wala mo dawat sa Ginoo pero dili gyud na mulutos. Ang pinakabug-at gyud nga manglulutos kana gyung mga tigpakaroingnon. Kaysa ako nang ato ning pisa-pisahon sa sulat ni Jesus, sa sulti ni Jesus nga gisulat ni Mateo, gikan sa bersikulo 1. Ingon siya dinhi, bersikulo 1, asa man ni magsugod. Bersikulo 13. Ingon siya dinhi, mga tigpakaroingnon, gibabaga ninyo ang mga tao sa pagsulod sa gingharian sa langit, apan kamo mismo dili mo sulod ug dili mo pasulod sa mga tao nga gustong mosulod. So kusog ni sila nga kana bitang manudlog sayop, kanang manudlog tinumo-tumo, dili pinasikad sa Biblia. Sunod, mupanaw kamo sa kadagatan o kayutaan aron pagkabig sa mga tao, ug sa dihang nakabig naghimo ninyo nga labi pang angay maimperno. Kana bitaw naay may mga Kristohanong kusog kayo mga agni. Nimbata ter, nimbata brad. Unya kung naay mga pagsulay, mauno nooy di mo simba. Unya katong mga nakabig, mauno nooy hiluhan. Ay, simba mo ana. Ako nung kumusimba nga ako'y nagkabig ninyo. Nya, dauton dahil ang simbahan. But ipasabot,
gusto pa nga mahimong labi pang dautan kay kaniya. Sunod, versikulo 16. Pagkalaot ninyong giya sa buta, nagtudlo ka mo, okay? Naapod sila mga pagtulonan, mahitungod sa gasa, mahitungod sa mga halad. O niya, giya nga buta, pagka 23, muhatag po silag halad, muhatag po kanapo. 25, kusog kaayong mudaig sa ilang kaugalingon, kusog kaayong mapakita nga sila balaan. Unya matarong. Unsa kaha no sa ilang Pinoy-anan? Ang tinuod mga kaigsuonan, ang tao mailhan kung imo na siyang adtuon sa ilahang Pinoy-anan. Labi na kung imong higdaan. Labi na moabot og usa ka semana. Anha ka makaila kung tinuod ba na siyang alagad o Kristohanon. Kay anak man na mailhan, labi na kung naananay kanang kalisod, manggawas man ng mga tinuod nga batasan. Samtang nag-eskwela ko sa unag high school, unya ang akong agalon dili siya Kristohanon. Dili siya pareho na tong born again. Kumbaga, dili siya magtotoo sa Biblia. Pero nintambag siya. Nintambag siya sa akong pagkabatanon. Ingon siya, John, kabalo ko nga doon na kay gipaninguha. Kay naluoy man siya nako kay tungod siyang kaluoy, iya gani kong gipa-eskwela, gipatiwas og high school. Ingon siya nga, abi ni mo John, gusto ba ka nga makaila sa imong gipaninguha? Ingkong oo ma'am. Isa tudloan ti ka unsaon nimo pag-ila. Ayaw ila-ilaha ang imuhang gipaninguha sa panahon nga mamasyal mo o sa panahon nga magkuyog mo. Kay dili gyud kakailaan na niya. Ayaw siya ila-ilaha ug ayaw tuohi nga maog yun na iyang kinaiya sa panahon nga magkita mo sa mall o bisan asa. Kay iya gyud ang paningkamutan ang pinaka-the-best aron makagusto ka niya. Nya vice versa na, lalakig babae. Ingko nga unsaon man daay pag-ila-ila ma'am. Samtang drive ko mga kaigsonan kay working man ko adto. Driver ko nila. Unya ingon siya nga ila-ilaha siya. Adto gyud sa ilaha. Adto nimo ila-ilahon sa ilang balay. Pero ayaw na buhata ang pag-ila-ila sa ilang balay. Adto iyang mga silingan. Kay ang mga silingan niya maunay mutug-an kung kinsa siya. Ang buot, ang himong-himuon pakigsuod sa iyang mga silingan. Kinahanglan doon na kay suod nga silingan. Unya, ila-ilaha gyud na, limpyada ba? Kay daghang mga babae John nga nindot og grabe kalimpyo kung makalakaw lupig pay dato. Pero tanawa ang balay. Kung naporma ba. Kay maunay pamaagi John pag-ila og pangasaunon. Ay akong gituganan gyud. Munang pasalamat ko sa kahigayunan nga
nakaamo kog inato. Nya sa panahon nga nakita niya nga gamay ra gyud ang iyahang mahatag nga sweldo kay atong panahon na nagminimum ang driver atong panahon na og 6,000. Unya ang iyahang mahatag 5,000 ramang gyud kay maura gyud madalas iyahang management sa kwarta. Unya matud pa niya dili kuno haom ang iyang sweldo sa ako kunong kakugi. Naikog siya nako og mo na nga ni ana siya nga pasudlon ko og dakong sweldo ngadto sa iyang company. Ingkong anhera gyud ko diri ma'am. Kay pasudlon ko sa iyang company 6,000 kapin. Karon kay duna may ni offer nako nga katupong akong gitabangan kay nalubon ilang sakyanan niya ako mo'y nitabang niya og kabantay nga pag tulod nako ang lapok paingon nako karon kay ako mapoy ilang gipangita sweldohan kog 9,000 so dako kay gintang from 5,000 to 9,000 so muna nga inana mga igsuon ang atong buhaton labi na sa mga kadalagahan, kaulay-tawhan, mo ni usas mga advice nga ako pong i-advise ninyo. Labi na atong nangandoy nga magminyo, na iplano nga magminyo. Aron makaila gyud mo sa inyong giminyoan, ayaw ninyo ila-ilaha sa panahon nga mamasyal mo, sa panahon manuroy mo, kay di gyud mo kaila anak nila. Ila-ilaha sa mga silingan sa imuhang gihigugma. Mausab na mga Kristohanon. Labi na gyud sa mga nagdumalag simbahan. Dili ta kaila diha sa simbahan kung dili nato bisitahon ang ilang Pinoy anak. Kay daghang mga Kristohanon nga bless kayo diha sa simbahan. Kung maka-testimony, makaingon tang wow. Kung maka-istorya, makahatag, kumbaga, wow. Pero how about diha sa ilang Pinoy anak? How about diha sa ilang mga silingan? Tinuod ba silang maayong Kristohanon sa ilang mga silingan? Girespeto ba sa mga dili magtotoo? Muna'y bantayanan kayo. Bantayanan kayo ni mga kaigsunan. Kay usa sa mga kasagarang mulutos, dili ang mga magtotoo. Dili magtotoo, dili ang mga unbeliever, kundi katurang mga tao nga moangkon nga naay pagtuo pero mga hipokrito. Nga matod pa ni Solomon, kusog mo ulog-ulog. Bantayanan kaay ng kusog mo ulog-ulog. Unya di ta mo sugot nga maunay atong ikuyog. Kusog mo daig-daig. Mohatag kog panahon mga kaigsuonan sa pagbasa. Good evening pastor, request kog song hangtod may kinabuhi. Tinuod yun na pastor lisod ilhon. Lisod kaig ilhon. Tinuod yun na pastor nakaagi mi og membro ingon ana og batasan. Bantayanan kay nang kusog kay mo daig-daig. Kusog mo ulog-ulog. Si David ningon siya nga di gyud ko kuyog, di ko makigsandurot. Kay bugat og sakit kung mauray muunay daot nimo. Mauray muunay og lutos nimo. Muna nga sa atong kinabuhi nga Kristohanon, makaagi gyud ta ana.
likaya nato ng mga klase nga mga tao. Dili ta kana bitawng dili nato usikan ang panahon. Dili ta mosugot nga mausik ang kahigayonan. Unya akong tambag mo ni, kung gilutos mo sa inyong pagpangalagad sa Dios, sa inyong pagpangalagad sa Dios, gilutos mo niya ang galutos inyong pamilya, dili kay na sa bugat. Labi na kung dili pa magtotoo, kay normal ra gyud na. Pero kung mga magtotoo na gani, unya kusog kay na mo daig-daig, kusog na mo ulog-ulog, mo na mga bantayanan. Kay maura na mo unag lutos nimo. Dalaygon ang Dios nga nag-atiman ka natong tanan. Dalaygon ang Dios nga ihatang giatiman. Usa nga akong dasig ka nato. Sa atong pagpuyos kalibutan, temporaryo ra gyud ta. Walay tao nga midunar sa kalibutan. Walay tao nga nagdulgay sa kalibutan. Ang atong kinabuhi mubo. Ug taas ang ato ang panahon nga tuas adto tas lubnganan. Mao nay giingon ni Solomon. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, sa ibabaw sa yuta, mubo. Pero kining mubo nga panahon, mauni panahon nga makapangandam ta. Kaysa taas nga panahon dito sa lubnganan, di na ta kapangandam. Unsa may atong pangandaman, wala nay lain, dili ang kamatayon, kundili ang pag-atubang nato sa Dios. Kung mo atubang ta sa Dios, siguruhon nato nga wala ta mailad, wala sa ta mangilad. Siguruhon nato nga tinud-anay tang Kristohanon. Tinud-anay tang tinud-an ni Kristo. Ang tinuod nga tinud-an ni Kristo nagkinabuhi sa mga pagtulon-an ni Kristo. Bawal ang kabit-kabit, bawal ang libin-libin, bawal ang dunay bisyo. Kinahanglan hingpit ang atong pagtuo, hingpit ang ato ang paglaom, hingpit ang atong gugma. Naningkamot ta sa pagkinabuhing Dios nun. Sumala sa giingon ni Apostol Pablo, kinahanglan magkinabuhi tang Dios nun diha kang Kristo Jesus. O niya, kung naay mga buluhaton diha sa simbahan, likayan ang pag-indigay, kanang pagpangumpara. Likayan nato na. Kay dili na makaayo nato, dili na makatabang nato aron mahimo tang masinangkapan sa pagbuhat og maayo. Sunod na kong advice mao ni, kung Kristohanon ta, dapat ang buhat nga maayo mo'y atong igol kanang tumong sa ato ang pagkakristohanon. Kung Kristohanon ta, ang buhat gyud nga maayo mo'y atong goal sa ato ang pagkakristohanon. Kinahanglan buhat gyud nga maayo. Maayo tagbuhat sa atong asawa, ug kamong asawa kinahanglan maayo mugbuhat sa inyong bana. Kay bati kayong paminahon nga Kristohanon ta, nga mutudlo tas uban, pero dihas atong Pinoy-anan, wa tay maayong batasan, wa tay maayong relasyon. Maura ba'y daghan kaayo nga ubang Kristohanon? Maayong mo ismail diha simbahan,
Maayo mong singisi dihas kamera. Pero dihas ilang Pinoy-anan, magmugot ra. Walay pagtagad sa iyang bana, walay pagtagad sa iyang asawa, walay pagtagad sa iyang mga anak, walay pagtagad sa iyang ginikanan. Mga tigpakaroingnon ng ang klase nga tao. Ampingan nato atong pagkakristohanon. Tarungon nato ni atong pagkakristohanon. Kay wala ta mga lagad og Dios, wala ta mga lagad og tao, nangalagad tag Dios. Dili sad ta mo atubang og tao. Wala tay tao nga atubangon sa panahon nga kita hukman. Wa tay laing atubangon kundi ang Dios lamang. Og mga tubang tas atong mga binuhatan ug sa atong mga pinulungan. Dapat ang goal nato sa atong pagkakristohano ang pagbuhat og maayo. Dapat maayo ta og binuhatan sa atong asawa, kamong mga asawa, dapat ang inyong igol maayo mog binuhatan sa inyong pagkaasawa ngadto sa inyong bana. Ug maitag binuhatan dihas atong pamilya. Dapat do na tay respeto. Mao nay tinuod nga Kristohano. Iwag sa pamilya. Kahayag dihas Pinoy-anan. Walay laing makatabang nato ang Biblia. Timan-an nato ang Biblia. Muribyok na nato, mubadlong na nato, musaway na nato atong dawaton. Kay ang Biblia mutudlo na kung unsaon pagkinabuhing tarong. Likayan nato kanang magpakamaayo ta kaysa uban. Labi na gyud sa mga sakop sa simbahan kung magsugod na gani mong pagpakamaayo sa inyong kaugalingon ngadto sa inyong leader sa inyong simbahan, bantayanan kay na. Sultihan ko kamura unyay muunay og lutos sa nag-alagad dihas inyong simbahan. Unya, dili na unya mo muangkon nga kamoy sayop. Atubangan sa mga tao, dili na ninyo ang kunon nga sayop mo. Ang nagdumala nay mo'y sayop. Maunay giingon ni Jesus, mga tigpakaroingnon, gilimpyuhan ang gawas, apan ang kasing-kasing, daot. Sa kunang gikaingon, daghang Kristohanon, nindot kay gismile sa kamera, nindot kay gismile diha sa simbahan, pero sa Pinoy-anan, sa tinod nga kinabuhi, nagdagom, dulom, o kanang tanan, wala malilong sa Dios nga atong gilagaran. Inay mong tapad, pagbantay. Pagbantay. Dalaygon ang Dios nga nagtudlo ka nato. Ako nagampo nga ang imong sakripisyo o ang akong sakripisyo sa pakig-uban ni nimong programa dili kawangon sa Dios. Doon na ni ganti inig atubang nato unya sa Ginoo. Kay kining inyong pakig-uban sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, sakripisyo ni. Ako nagtuo nga dili gay na kawangon sa Dios. Gantihan mo anak sa Ginoo. Sa dili pa ko manamilit, magampo ta. Magpasalamat ta sa Dios sa iyang pagkamaayo. Amahan na mo nga Dios sa makagahom. Salamat Ginoo sa imuhang mga pulong nga imong gipaabot kanamo. Salamat Amahan nga imo kaming gipahinumduman, imo kaming gipahimangnoan. Imo kaming gitudloan unsaon pag-ila
sa mga tao nga manglulutos aron kami makalikay, aron kami makapadayon sa pag-alagad kanimo nga malipayon, malinaw. Amahan, salamat o Dios nga imo kaming giampingan, imo kaming giatiman. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagpangga kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin sa tanang nangulo sa simbahan, sa tanang nagdumalag tigumanan. Padahin ka o Dios nga mag-atiman kanilang tanan. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga nagtabang sa amo ang pagpangalagad kanimo. Imo kaming gigiyahan aron kami dili mahilayo sa imo mga saan. Amahan Dios nga makagagahom, among isalig ug itugyan diha kanimo ang among kinabuhi. Kay kami nasayod, wala gyud may mahimo kun wala ka. Kung unsa may among nahuman ug nabuhat, tungod na sa imong paggiya kanamo, tungod na sa imong pag-uban kanamo. Kay ang tanan nga niya kanamo gikan kanimo. Salamat Ginoo sa mga panalangin. Salamat Ginoo sa kadasig. Salamat o Dios sa kalipay o kalinaw, taliwala sa mga pagsulay. Kanunayin mo kaming giatiman. Ako silang isalig ug itugyan nga na kanimo ako mga kaigsuonan nga nagsunod din imong programa. Bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga nagsunod sa tanang mga FM station. 101.3 nga nanuka diha sa Alcantara, diha sa FM station, diha sa Batyan, ug maingon man diri sa Kalugtugan, even Lord sa Lantapan, Bukidnon, ug sa Usamis, ug sa Mindanao, bisan sa Jinsan, sa Negros. Padayon ka mag-bless ug sa tanan akong mga kaigsuonan nga nagsunod nini mong programa nga naa karon sa nagkalaing mga nasod sa ilang pagpanarbaho. I-bless sila, proteksyon ni sila Ginoo. Ug salamat Ginoo nga nabati namo ang imong pagproteksyon ug pag-atiman, tungod kay imong gipaabot kanamo ang imong mga pulong ug mga pamaagi aron kami makaila sa mga manglulutos. Salamat o Dios sa imong pag-atiman ug pag-amuma kanamong tanan. Dalaygon ka nga Dios nga mong gialagaran. Dungog ug mga pagdaig, mga pagpasalamat, himayag kadungganan alang lamang kanimo Amahan, sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanatong tanan. Kini inyong suon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
sayaw ko, o lukso ko, o dagan ko dool gani mo. Ihalad na ang tanan, itugyan na